Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Kaya pasuya na kong papa, ilong na ha. Oh, ilong. Pumunta na ka daw. Sayaw, kilig-kilig. Kaya ano, uwaw na ka tanan. Dili ka maklaro sa tip. Okay. Paminaw, pagkopya ng balik. Okay, Bako pa tani balik. So, unsay kasulti na to ga? Oh, Ako ikasulti. Lipay-lipay ta. Balik ka. Oy, nausa sa lipay ba? Ako sa panukmod. Nausa sa lipay. Panukmod na mo. Wala, kay ba magkakam nga, lipay kay mirong tanan, kay nahog ni siya barangay nga. Oy, papa. Kamo ba? Ay na ko papa tagiyon. Ala ko sila. Barong ka! Oy, Barong ka! ay kamo ba? Ano sa boy? Oy, super. Sa Ay, sobra rin. Oy, Kiko, sobra rin mo, Kiko. Ay, tulsuran ka na. Sila ka ba? Nanukmod sila ka! Oy, kamo ba? Pamilaw. Bangla na ko. Oy, pamilaw ko no mo. Oh, ay kagul pa kay. Lipay-lipay, Paglaban kita ba? May katwiran, ipaglaban kita. Gusto mo yung asawa o may kimik? Hindi ko siguro ako rin. Ano ba kung may balik? Ato lali! Kay ba? Kap, ato lang yung hunanaon nga nahog ni kapalhapa, nahog o kapalhapa, nahog ni og nagpagkasyon sa barangay. O, kana siya. Hoy, kana. Job, gini si, tsinganan niya, ato iitsa sa swimming pool. Ganda, ringlo. Gusto niya sa ko! Magbukod sa ninyo! Magbibi! Aw! Asawa ni... Maglipay ka! Ayaw, Kiko! Ayaw, Kiko! Ay, babangin! Ayaw, sa itsa! Ano ba? Ate ba kung itsa? Magbibi! Kalma lang sa mamabi, ha? Kabo! Aro, dire! Magbibi! Pasensya na ka, ha? Kaya mo mga kauban, mga ginamit yung maglugdo, eh! Amigo ka tanan mo di ko mong partido, tapok nito na. Amigo pa. Ano, pero ako gyud badyak. Ako di ko ganahan ang mga naipoy kaaway na kontra. Abi ni di ko ganahan ang namudagan ganig politiko, pero saon taman. Ayun na dagan. Ay, Ay, dili sana ba? Oh, kasi siya man ko na desisyon na ni Mayor o ni Congresswoman. Kung may padaganon sa pagkakapitan dito sa barangay. Sa ilang barangay. saon taman na. Daga na kayo ko. Daga na kayo nitukuan ka ni. Daga na kayo ni-pledge. Nga, muy mo palo yun niya. Amo ba? Oo. Pero ikaw, imo mo ginang suon ng Kanaskap. Kanaskap nga.
ako ng Brad. Oo, imo Brad. Pero di mo ko sa ingon nga kuan gud. Daghan man gud ang naani siya no ngawa niya. Ha? Oo. Naidaghan. Mo ba? Ako ibaw yun. Mo na? Oo, man ang ano. Itanaw ka ni kuan. Itanaw ka niya, ikaw ay ikaw ba? Ani egking ka no. Egking ha. Tinuod mo sad. Ikaw ba? Oh, wasa ka tingo. Kay gibaw man sa ko sa kalainan na mundo ha. Oh, mas gwapo kun malagi. Oo ka na. Tanawa lang. Wapo ka ni Brad, kumusulti eh. Oh. Naaraw ka ma-hurt ra badayon ka. Di mo ma-heart. Oh. Di ko ma-heart kay. Di ka ma-hurt bro. Sa kuan pa na, sa Bisaya pa na, sakitan juga. Ay, nani lang ay. Hindi lang mag-iskutin ani. Sige, mas maayo magbay pa manuro lang ta. Ay, di lang mag-iskutin ani kay ni ano man ta diri ni best friend ako. Dugay ba mis nila. Oh. Unya. Maglingaw-lingaw ta. Nga man. Oh, lagi. Sama ni niyon lingon naman Lingaw? tani. Tiko, best friend mo, partner me. Oh. Oh. Sila mas kani Labaw, ko sa ni. man tag-iya ni si Kuan, Labaw, si ni. Sir Philip. Oh. Pero mag-inutan ito. Oo, may problema. Pwede daw. Nabay massage day. Nay, mas masabi. Ito na, net 62 sad. Net 62. Okay na. Hoy, ay mag-isgot na. Hoy, isa. Konting. Isa, Nicole, sa mga guys. Kinahanglan before ta magsugod, mag-practice man ta. Okay. Ang tawag sa practice is practice. Practice. Yes, that's right. Ensayo, Tagalog, ensayo. Dili ka jubin. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili ka jubin. Dili lagi. Kuha ko yung lisan. Madayaw man ta. Madayaw man ta na maligo. Ge. Gap, dili ka. Una, side, una, side. Gina. Side, una, ana, kamo. Ana. Go. Side. Ikaw tubot. Tubot. Tuwa na, kami sa ani nagpaluyo. Miss A. Diyan na siya. Okay, 4, 3, 2, start. Sunod, dire. Diri. Kuro. Kara. Kiri. Oy, sa may mga palabi man sa nay mo oy. Ang sorry sakto rin. Ana, in a relationship siya. Happy siya. Kilig. Basta mo na to, ha? Okay na mo, basta mo na to. Okay na. Ako kantahan. 1, 2, 3. Pasok kutsara. Kanon nga pilit. Time's up! Nakaiwan sa ikukap, kiljiki ka. Sayo. Lailang. Ito na lang, all I want that you love everybody. 4, 3, 2, start. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, bigas. 4, 3, 2, 1. Kaya na! 4, 3, 2, start. 1, 2, 3, go. All I want that you love when you give it to me, baby. Balik! All I want that you love when you give it to me. Time's up! Sikap, pamura ka sinulog. Kamu sayaw ka. Time's up! Kami ni Sayo ka kasinulog. Sorry mo ka, asa man ka? Ako kay bawa sa Stephen. Mabit ang pamilya. Ano, ana. Ikaw, ano sa? Ana. Ano? Ano hilak mo tanong kung banda ay naghilak pa pahiring luan. Balik. Hoy, Ay, lagi. Uy, bagay ka nagmilagro na ka. Basta balik ka, mga balik. Balik, all I want. 4, 3, 2, start. All I want that you love when you give it to me. Get mas. All I want that you love when you give it to me. Amo, all I want, imo makarina. Ana man siya, kap dili man. Ano? Ana naman ka. Ayaw, ana, nagmilagro, magkabuhi pa ka. Big boss. Paminaw Just. Very good kayo mo na, very good kayo Paminaw mo mo. na. Ha? Ladies and gentlemen, paminaw mo. Ay. Nay, isulti ang tag-iya
Karon, wala. Diri sir. Balik. Si Boss Partner. Jack. Salamat. Ari ka diri, boss. Na, ya boss. Ya boss. Sultihin sila, boss. Salamat inyong tanan. Bisag kontrapartido mo, nagkayusa gyapon mo. Salamat, ikaw kay salamat. Job well done. Ako yung surpresa ninyo. Nag-open naman ako ang Lasa Kusina sa Talisay. Lasa Kusina? Dapit sa Talisay. Talisay. Habab lang muna. Gusto mo makibaw? Gusto mo makibaw? 5 ka buklitson, baboy. Gusto mo akong dala atulan ta dito. Ayo. Dahil ako sa partner no. Atulan ta dito aron di na lang kita maka Daka na kayo. Kuan na diri, daka na kayo. Samok diri. Ato ta dito. May nagmausa. Pero, boss, pamina. May partner kay sa gamay kay tao dako kay utok. Aisa. Asa man si mo isuon nga si Buskap? Pari adri oh. Dara naglingkod mas naglingkod. So. Oy, kaya naman siyo, nasa likod. Oy, kanang, time pa sa ba? Asa ba dahil si Shano? Na! Mo kita giingon kanina, namuuna lang ko na siya pauli. Oh. Namuuna lang ko na siya pauli, kinapag ko na siya buhaton. Kani siya na, kuanan nga tao. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Si Uncle, yun na Ayaw na kuli. Excuse me, kinsa may... Ang una-unam siya kuli. Mi! Dapat kalma rata. Isa may gipanudungog nimo ako? Ang sa kaniya, madungdungo ko. Dili na lang. Ay na lang maglalis, dili na lang maglalis. Ayaw na muna. Ang nindot, ane. Atras na gamay. Atras na kamay. Layo ka dagdaganan. Ang nindot, ane no. Ipadayon ang inyong gibuhat karon. O nindot pang ganin yung performance, namoy premyo. Ano? Ito buol makinig na naglalis ka. Mi, ayaw lagi sige. Ay na lang kabukot-bukot na yung Ala, kamay. ni uli manuguna. Ay, ayaw kagol. Nini kabot, maurag hapon. Kabot, kabot ito. Lipay kimisan na niya ikaw maghinaan na ako. Bito, sakto mo na na. Mga unta sa asa. You continue enjoy. Sayo. Ano di kati? Ila ay ragugkundong. Kila ay ka? Oo. Manatagkuan, matapalimpyo. Nya, manasagugkuanan sa mga hinayhay ni Mami. Laag ka na. Ha? Laag. Manglaag ta niya, walay tuyo. Kapoy-kapoy na siya dong. Ya, gawas pa, bawal pa ba ya, sad? Wajud kay korta no. Ha? Wala ra kay korta. Alangan. Ikaw noon, na kay kwarta, no? Wala sad. Wala, sad? We. Wala lagi. Basi katago-tago na ka na ko. Wala lagi. Ay,
Asa mo mga naong ninyo? Ha? Let's go. Let's Oh, Wara ko di, gilay lang me. board na kayo, may. ay board good down. Kasi board, kana mga cellphone niyo di ay nganong naman ay kuan diha dagang lingaw diha. Naman, may. Sakit man sa mata di, uy. Sakit sa mata. Amo na nagingon ako diha kana mga cellphone makadaot nas mata basta dugay ninyong kuan pero unsaon taman inaan naman na kung mahimo pa lang ako na iprenda hindi na mo magsigduan ng cellphone kay wala mo. Ayaw sa di. Kumana mo limpyo? Ha? Nanglimpyo na mo. Ano? Di ko iprenda ni mo, wala na ko ikuan sa love life. Maka, uy. Ikaw no. Ay bata Ya, pa. kanil, imo ni prinda, wala na kayo pang online class. Oh, di ba? Oh. Dili ang ako amang gon nga mahunong mo anang cellphone iyong kan yung mata ni sakit na. Oh. Di ba? Ah. Amo na. Mag-aris ako sul, mag-ilis Ay, ko. so di. Buti man. Wa ka may bunga, wala si mami? Uy, Oh. aman din yung mami day. Nagkaan sila, kuyog sila ni Miss A. Karon to ilang seminar nga at gi-attenan. Udlaw ron. Ha? Unsa daw ron ninyo? Aw, Ah. kuan man Sa day dawaron ron. di. Karon man day. Today, Sunday, April 25. Nagsimula 25. 25. Karon man dito nalimot ko. Oo. Pero musuot ako mag-ilis ko. Mag-ilis ako. Di ako. Ay maglakaw. Ilaay man ka mo. Ah. Nako itulo ninyong lingaw. Okay. Oh, nako itulo ninyo nga. Basta surprise mo. Ilis ako kanit, may mawala akong singot na nagparehab itag T-shirt. Ikaw na idol kay nila ko ay. Ano naman ka? Naginawak, nakatagian pa to kay... Sunod, maligo ta ba? Nagsumpa mi dito. Tumpad ta. Oy, kumpa ng mga gwapo, ha? Gwapo lang gabi eh. Mura mo gusto ka ginhawa ni napita Wala dyan pag natrinya. Di na mo bunal, sakit ni. Ayaw, kay man. Ayaw. Wala sakit. Namin may planong taon nga ako man-permente, no? Hoy, kakayo na asam ni. Ano si kapay ni? Baya. Akong Brad. Oo, imong brad, pungito. Ang brand mo. Pa! Ay, sira ra bang kwarto? Kay dito migikan sa sala, nagdigid-digid og nagpaharuhay. Nagparuhay? Sira ang kwarto, basin nas kwarto. Kapag ng aircon. Basin nahutlok na sa paluhat. Dahil nakita ni mo pa! Pawaya na kapoy na si Idol Kap. Ikipuli si Papa sa Okay. Ikaw sa pagkasaba na mo. Anya, anong masasabi ninyo? Oh, Tagalog ka plaka. yeah? Oh my, you know, baboy, tanawa. Uy, dahil pa'y ato ba? Hay man di magsuon. ako itusoon. Nato siya gilakaw. Akong kapatid. Uy, amin ato ang bungang iski. Uy, Ge, lingkod mo, lingkod mo. lingkod mo dito. Sit down. Sitting down, sitting down. Asa ni si Kap? Asa si Kap? Si Kap? Yes, ha? Ako tong pagitaon ha. Ano ba tawgon day? Uy, ito mong labubuda. Uy, Kuya sa, kay tawgon na ako pa yung pagitaon tawgon. Nobody is perfect. Oh. Makatabang jud ni siya kay. Tasa agyo mo. Pa! Nananita ni mo pa! Ma'am. Pa! Nananita ni mo pa! Uy, ski mo sa di sa una. Pa! Suka ka libang niya. Ako lang gitawag ako papa. iski ni sige kurakot. Oh. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ana, saan din yung tuyo di ay sa akong papa? Nato may tuyo ba kada abot sa nami mo niya ko igagaw. Igagaw ni mo. Igagaw niya. Ay, Hindi siya sa parokya kananan unta siya i-offer. Ay, kabaw ka na itong kapitan. Sa tanan. Kana to, kana si kapitan. Ay, brasa mo yun. Nag-iski. Kasi may nangita na ko. Kana, iski na sa una. Kami mga SK. ato dito. Iski na sa una. Tunga pa. Sige, kahubog. Pa, ato dito tunga pa. Aral ako. Kasi may nangita na ko. Kani sila. Kanang naon Ay. tuyo. Oy, tuyo. Huwag ko'y tuyo. Taka. Napulis siya ay. Musa ba ni? Kami nawas yung kape. Tatay may proyekto karon na Imo, ha? Tepa. Imo igagaw? Oo, igagaw. gagaw. Nagtamba sa ganun tinalawan. Nagadot ang matawang. Na, bako pa kay ka nagpuyo. Wala kay guns. Kap!
Idol Rap. Padayon na lang ko. Kap. Kani siya pamilya ni nako mao ni siya ang nahimo rong presidente sa youth diri sa parokya diri sa Birin sa Rigla. Kani siya? Oh, mao ni siya bago napili ron. Si friend. Nice to meet you, dong. No English. Nasa na ko mga SP pa oh. Oy, ako na si Kap Idol Rap. Oy. Si Altia ni no taga babag ka dai no? Ah, taga babag. Skinny. O kani po Taga Balamban. Oh, si Katong Si Lang Kumindras. Pinda Malamban. taga bunga. Oh. Kini skinny kap. Sige kakapoy. Ano pa kung taon pa uy. Oy, ikaw Aw nagtuong ko si Redford White na. Oy, report White. Nagtuong ko si Redford White. Ako si Ria. Ria. Sige. Sige, explain na ni Explain. So kap nami gitapon na proyekto sa among SK na among gitawag og community pantry. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayot buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo